Dol, baligyan na nimo. Ha? Baligyan na nimo. Sapatos. Baligyan lagi na nimo. Nagpila man na. Alin sabi diktora? Na malitlin. Nagpila man na. 300. 100 ang. Isa. Nali na naka. Wala pa. Wala pa. Di ka nga gabadbaran pa dong dire imo rang gibakpas. Sakay man ko. Naugod ya sa kwan. Tial-tial. RTR gikan RTR padong dire ni bakpas ka. Di ako pa kay halin. Wala pa. Mao. Nagpila na imo sapatos. 300. 300. Be bakit ano ko be? Ano daw ay sa una ko. Lain po tayo magbinong sa tao ba? 300 ni mo sapatos. Ama na ni. Wala sir. Kani. Apa kay halin? Paniud ko na ka. Wala pa. Wala pa kay paniud ko. Nabalik ko. Wala pa ko alin. Ito ko sa Muslim ka doon, Muslim. Aw badyaw ka. Ikaw ra man lagi badyaw nga manuroy og sapatos. mga manay na utan mangayo na mangawad. O gani kasagaran badyaw mangayo ra man ngunong ikaw nga ikaw ra may badyaw, gudyaw ka, di ka badyaw. Gudyaw. Gudyaw, aper, gudyaw. Kaya inaw ginabuhi ang gudyaw. Pero kaso wa pay halin. Kaya makita ko. Ana man akwan. Style bayaling style naa. Wapo kay ka nga gudyaw ba? Dol, wapo kay ka nga gudyaw. Ayaw ko ba no? Okay. Hindi ka lang paikot sa kuha. Sila. Way hangyo ani. Hangyo ako para malinan ka. Ha, 300 man nino. 215 lang nila. Style. Tangkat na punta. Aw, iangkat na puta pila may muhan eh. So, pinula na mo ah. Pinulan ninyo ha. Sila. Aw, kunya og baboy ma. Di bali, pila mo koy bulan nimo? Sila. Kasi mo bulan. Pamilyado na ka. Aw, litaw ka. Usaw man imong income man eh. Usaw man imong halin na Ay ni. pagkaw. Palit ng pagkaon. Sa nila. Palit nimong sinina. Oo. Ang halin nimo ani, palit nimong pagkaon ng sinina. So nang inabuhi ka nga pila edad mo? City. City pa ka. Ikaw ray ako nabantayan nga badyaw nga kuan ba kaning nabuhi. Ang uban badyaw mangayo biya. O mangayo sa. May mga yun, may mga wan. O sige ayo na lang eh. Bugat kayo ang idala. Bukat kayo mo dala. Wa pa kay halin bisag piso. Wala pa ganyan. Tapos taong kod nyo. Pa kay paniod to. Wala pa. Dito pa ko. Oh. Salamat sila. Ha? Salamat. Muha na na. Ha? Ginoray mga tabang sa mo, sel. Wala problema. Palit nyo. Paniod to ni mo. Oh. Okay mo paniod to. Salamat, sel. O sige. Padayon ni mo pagkamayong butyaw ha. Amping, sel. Amping ka dunay. Sige. Maraming salamat, sel. Sige. Si sel. Sige, amping ha. Oh.